skip mga idol kay ipakita nako sa inyo ang sitwasyon sa nahitabong sunog atong July 21, 2024. Nahitabo ang maong sunog alas 2:30 kapin kung kulang sa kadlaw. Din tulo ka panimalay ang gilamoy sa maong kalayo. Naay motor nga nasunog, duha ka motor, isa ka bike. Tapos subo kayo ang maong panghitabo tungod kay sa tulo ka balay nga nasunog, wala gid sila nadala sa ilang mga gamit. Wala sila naalsa sa ilang mga gamit tungod kalit ang maong panghitabo. Pagmata nila, kalayo na ang misugat sa ilang pananaw mo, hinungdan nga dali na sila nga ni ikyas o dali na sila nga ni pahawa sa ilang panimalay, ipasagdan na lang nila ang mga gamit para nga masunog. Kasayang kay mga bangko. Isib nila ang ilang mga kinabuhi. O nagpasalamat na lang ta sa Ginoo mga idol nga wala napil ang atong panimalay tungod kay dagan-dagan man pud nga fire truck ang niabot sa atong tungura. Pero lit na nga niabot ang fire truck, mga 30 minutes na ang sunog. Before pa niabot ang fire truck, lit na ang pag-abot sa fire truck. Mao nga naugdaw gid ang tulo ka panimalay. Pero pag-abot sa fire truck, ang mga panimalay nga wala pa nasunog, mo ilang giprotektahan mong hinungdan nga wala napil pod ang atong panimalay mga idol. Subo kayo ang maong aksidente. Kadako kay ni nga gastuhonon ba. Kay Pila rayatag sa gobyerno. daghan kayo ang maong nasunog. Matag ron tag 10,000 Kung dili nga side food, nagtinabangay po ng mga residente sa pag-clearing Bunggo, sa ano, mga nga, area, tag-ismil sa naman mga to. gambalay nga nasunog. Ila kining gihinluan, coordinating sa atong barangay nga mo'y naghakot po sa mga garbage, sa mga sunog nga mga gamit para ilabay gini sa basurahan Parting para CCTV na apil makabalik usab sa makabalik sa ang mga nasunugan sa ilang mga Sunog, tagsa-tagsa apil mga ang panimalay CCTV. samtang magulat sila sa ayuda gikan sa local government unit ug sa national government. So, makabalik sila temporary sa ilang mga panimalay, bisag barong-barong lang sa sila, magtrapa lang sa sila o tungod kay ang maong panghitabo wala ginagdahom nga mahitabo to ang maong sitwasyon nga kalit kayo mga kailangan kinanglan always kita prepare ready kita permente